Paul, o Manila Lizar, Ricar, imong pamilya, among ampo nga kining pagkaon imong panalanginan ug benisyonan Ginoong Dios. Nga kini makahatag kusog namo magamit the rest of the day. Among isalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Happy birthday to you. Ano niya? Ano ba niya? Sim, naman may hiwagang suka na Sim. Ano suka na po, sir? Wala po. Video na ya. I-video ko nimo ko. Ang ganyan mabatan ang tigumon pud ba no? Aron madasig. Lan. Si Resin ba naluwa naman si Resin. Dano? Ha? Aman. Madilo ba naman ga. Naluya naman lagi.